Hi guys, for today's video is mag-unbox ta sa atong gi-order kinaabot naman. Kini kong gi-order guys is diaper ni siya para sa akong baby. So diaper ni siya sa Pain Boost. Sa isa ka pack ani guys is nana siya 50 pieces na diaper. Daghan na kay sulod guys. Di na lugi ug barato pag gyud kaayo. Available sa DI ang tape ani taod-taod na sad ni siya gigamit sa akong baby guys. So kani siya na diaper grabe kaayo kanipis. Din comfy kay siya suoton. Nipis ni siya guys pero dugay kayo ni mapuno guys. Pwede kayo overnight. So mag-ilis ko sa kong baby ni guys is tama na gyud ni siya sa buntag. So dili po siya mag-rush sa ani guys kinipis ang pagkaayo din comfy ra po siya suoton. Ug ganito ani nga diaper guys is dili gyud siya mag-leak. Di siya maglapas-lapas kung mangihi yung anak. Ug dili sad siya init suoton guys kay grabe man ka nipis. Ug nangita po nga diaper na barato kani jud ang Pain Boost guys kay proven anti-stain jud na siya nga nindot jud kaayo siya og quality. Ang price ani guys is naara sa 200 plus. Dayon 50 pieces na siya. Pwede kayo mo maka-order ani sa Shopee or sa TikTok. Order na.